Unya, kung doon naman tayo makuha, gikan dito, mubiyahe pa man ang barko. 24 hours, hantod mo dunggo din sa ato. 24 days rather, 24 ka adlaw. Ano sa pa makadunggo diri sa atong baybayon. Kasan dapita baybayon mo dunggo. Basta kay muagi una og 24 ka adlaw ang tanker nga magdaog oil gikan sa Middle East. So ang presidente mismo may angkon nga miduol na ang atong nasod sa China. Mao na problema kana bang reckless kayo og pronouncements labi na ang atong mga senador nga manyak sa politika. Aron mudapig ta nila ba? Kana bang mubutar kita nila kay nagmahal sila sa nasod. Ug di ka mukuyog nila, wa ka magmahal sa nasod. Wa na ayong istorya ha. Because there is such a thing as diplomacy. Magpataka lagi awit ng ato mga senador, wala ba nahimog yun sa ilang kinabuhi alas kayuhan sa mga Pilipinon? Huwag mo subayon ba? Wala ang himo, drama ra yun. Una kani sa ako naging mo kanaog ni mga igala, sad to say nga negative gani nga balita kanang way ayo. Second ta sa Singapore. Pero ang ilang per capita income dito ni binta in pinato, ni binta in 9. Ano, 98 mil matag buwan. Samtang kita 4,000 pesos kapin matag buwan ang atong per capita income. Makaluluoy kita ang Pilipinas mga higala. Nakatunong pag itong presidente nga pumpidang paita, maminaw ka sa mga interviews bitaw. Wagi ka na bang idea bitaw? Kana mga economic indicators mga igala, if you're a national leader, basic kay na. Kanang economic indicators. Pero ang atong mga politikong national drama ra mahibawan. So ang atong ekonomiya nag-anam og kaunlod bisag normal ang kalibutan, di gyud ta mo saka. Why asinso ba nga kanang nagumikan sa effort sa atong gobyerno, mga policy initiative sa gobyerno. Si Bongbong Marcos na masangil nga nakapikto sa atong ekonomiya kining climate change. Usa sa iyang gibasol ngano nga naglisod ang Pilipinas tungod kay nagsagubang ta ning climate change. Agianan ta og bagyo. So matag moagi ang bagyo na agi epekto. Mo epekto gyud kinabuhi sa mga tao dinhi sa aton nasod, which is true. Pero mao man gani nga naggahinta og binilyon nga salapi aron dili ta mayayay matag agi sa bagyo. Ginganlan kog flood control projects. Unsaon nga gikawat man? Trilyon. Milapas og trilyon mga igala, 1.7 trilyon ang kwintada sa salapi nga nakawat sa mga politiko karon sukad sa 2022. Tulo ka tuig sukad milingkod si BBM. Di man sila kana si Claire Castro magsigig og ingon nga panahon pa ng Duterte dili oy. Kinsa may ilaro ninyo? You can hate Duterte all you want. Pero kanang ingon ni ana nga massive graft and corruption. Wa na may tabo sa panahong Duterte. Di makalusot ng kanabitong unappropriated nga budget dito sa Office of the President during the time of Duterte. Unya si Duterte nahibaw nga og kawatan gani ang speaker hurot gyud kuno ang kwarta sa Pilipinas. Sa iyan ang diskurso ha. Nakatunong matag Romualdez.
Uni ang report sa ICI mga higala, Independent Commission on Infrastructure. Migawas na. Why labot si Martin Romualdez sa kawat sa flood control projects? Why ebidensya? Mahimo ba na? Nga kanang why labot? O, worst yun nga kuhan kanang command responsibility. Pero di gani, kay ginganlan man na may mga witnesses. Although wa pa gina ma-validate ng ilang statements sa mga witnesses, kay di man sad pa tubangon sa Senate Blue Ribbon Committee. Unsaon na nato? Okay, pasangil na. Alright. Pasangil. Pero unsaon to pagkaibaw nga namakak na ipaagi na to og scrutiny. Asa mang dapita ang pag-scrutinize anang ilang mga gipang buhian nga mga pamasangil? Blue Ribbon Committee. Di man sad pa tubangon. Di man masukit-sukit kay gideklarar na mandaan nga way hinungdan ang ilang gipanghinganlan, yung pang istorya. Unya mo ingon lang ta nga namakakto sila. Nganong di man ipresentar ngadto sa Senate Blue Ribbon Committee. Unsa man di ay katong gikawat nga kwarta di to paingon. Unya naay gihinganlan mismo ang chairman sa Senate Blue Ribbon Committee. Wa kunoy labot ang presidente, ang migamit lang sa ngan sa presidente undersecretary. Duha ka buok. Ang gigamit lang kuno ang ngan sa presidente, but you are talking of billions here. Mahimo ba gud og di ka dakog ranggo ni mo gamit lang ka sa ngan sa presidente. Di nimo tawgon sa Senate Blue Ribbon Committee. Imo lang gihinganlan nga mo migamit kuno sa ngan sa presidente. Nganong di man tawgon dito sa Senate Blue Ribbon Committee aron pangutanon og unya pasakan og kaso wa man si kaso. Nga gipasaka mismo ang chairman sa Senate Blue Ribbon Committee mo ay mihingan. Unya si Alcantara, Bulacan, nga may sulti gyud nga 64 bilyones ba ito ang ilang nakuha dito sa Bulacan. Una, doon na siya 8% nga bahin. Una, giuli niya ang kwarta nga nakuha niya sa kinawat nga kwarta, ang gibahinan siya, iyang giuli. 148 milyones iyang giuli. Una, ang iyang bahin kay 4 bilyones man. 4 billion kapin man. Unsa man ang pagkaulian niya. Karon din na siya makasuhan kay naman siya sa Witness Protection Program. Unsa man klasihan ni sa gobyerno? Mo ni klaro gining gobyerno ni Sabas Buang. Sobra na kayo ni mga higalan niya. Gahilom-hilom lang ang mga kongresista. Ang ilang gikabuangan karon impeachment ni Sara Duterte. Mo ilang main obsession, impeachment of Sara Duterte. Mo ilang kugihan gyud og kuan mga higala kanang tuki. Unsa man tangkal siya sa panggobyerno karon? Ang kinawatay sa ubang mga departamento, mismo ang kuha gyud mo may sugilon. Mura lagwa. Kuha ha? Department of Agriculture, mga higala, 8 billion suspended and liquidated. 8 billion. Ang kantidad nga nalambigit nining suspended o unliquidated. Doon na ba'y naghiling ni sa Senate Blue Ribbon Committee? 8 billion ha? Samtang sa DSWD, 10 billion suspended
unliquidated base na sa report sa Commission on Audit o COA nga mao'y gisaliga na to sa atong panggobyerno pag tuki ng panalapi sa atong nasod. Soul. Mura na siya manghilabot na ang Congress na oversight, okay. Pero mao na ilang gikabuangan karon. Department of Health 9.5 billion suspended and liquidated. Department of Health, ha? Gikan gyapon sa Department of Health, wala na gyud eh. Suri na lang ning kwarta, ha? Kay tiway na siya mga higala tungod kay gipalit na to ang mga tambal wa ma-distribute, naabtan og hupas. May expire ang mga tambal, nagkantidad og 125 milyones pesos. Wala na. Nganong wa man ipanghatag? Nahupas na mga higala. Unya ang CHED, kining Committee on Higher Education mga higala, 300 million suspended and liquidated. Wa pa ni tagda siya. Pero ug inyo nang Google makita na ninyo sa kuan mismo kanini ang website sa Commission on Audit o COA. Kinsa may di ma-depress ni anak. Gusto to wa tay makita gyud nga kanang ampo mga higala wa man kitay basayanan ang ampo tuman ra pagsalig ra magyuna sa Ginoo pero di ingon nga kanang to see is to believe, mahimog di ka mo see basta mo believe lang ka. So unsa may option na to, ampo ra gyud. Bisag wa tay kita, ampo. Ngano man, wa man economic indicators mismanage gyud ning atong nasod mga higala. Super mismanage gyud. Na ikawat wa na to sunda, wa na to kugihi o aron di na mausaba, aron di mausab. Mo man ay purpose anang inquiry in aid of legislation. Pero gipanalipdan gyud klaro kayo. Di na ta maglali siguro ni ana igawas og hanggaw gyud ka kana bang sobra na gyud kagago ba nga malalipod pa ni ana. Kaklaro ana. Sa to pa unsa may nitabo de itong kortami lupad to sa kanginan. Wala lang to. Tiway lang to. Way manubag. Unya, let us move on. Move on. What? Move on lang ta na. Nya karon nga naay krisis. Mao na sa atong giatubang karon nalimtan na sa atong China, West Philippine Sea, si Tarila, sige og tabi si Tarila. Nga mo resign kuno siya sa iyang pagka trabahante sa gobyerno kon mapresidente si Sara Duterte. Aron lingion gihapon ang iyang issue ba? Kasi may mulingi ang issue karon nga gitabunan man na sa mas bugat nga issue kaning gitagamtam nato karon nga krisis gumikan sa gubat dito sa Middle East. Nga wagon ta tay labot, apektuhan lang ta. Ana na ta makasabot og unsay kahulugan anang geopolitics. Magpatakag hisgot ni mga Pinoy anang China ana ba? Patay hadlukon man tan China ato nang di na ta mamalit anang ilang produkto sa China unsa pa nang ilang mga kuan lagi kay nagmahal sa nasod. Ano isog. Taka lagi istorya. Prunsit sila nang issue ha. Prunsit. Tanawa ng baba ni kinini ang Hontiveros na puro China ng baba. Dili ingon ana ang foreign affairs. Naay kurso gyud sa foreign affairs. Kurso
Kanang gitawag mga higala og hair splitting, apil na sa leksyon na how to deal with other countries for our own benefit. Di ta mapatakag yawit aron lang ingnon nga nagmahal sa nasod. Na may tinuod nga kay bawo gyud mo tuki ni ana sakto og pangutok unya dili saktan og partidista nga pamulitika, amo na nindot paminawon. Sama pananglitan kanang maghisgot mi ni Sir Eric Espina. Mo na nindot paminawon. Mabrayatan ni ana. Pero maminaw ka ng mga politiko, wag paglaom kana mga gustong makadaog og eleksyon. Magpakita daw gilas nga nagmahal sila sa nasod, pero una nang musirit og naay kagubot mga higala, labing klaro lang. Kita, ni ata din sa ato. Kita mo'y magantos sama karon og gatuo kag nagbalaka na sila sa ilang tubil matag adlaw. Ang sweldo lang sa kongresista 300,000 good kada buwan kapin. No, 200, hapit mo 300,000. Ang speaker day mo dakog sweldo. Parihara ang sweldo sa speaker o sa kuan kinini ang vice president. Di na sila mabalaka, oy. Tubil, full tank. Full tank. Ang may tabo panalitan sa bako, worst case scenario gini mga higala, but this is not impossible, no? There is a possibility nga mo dry up gyud ang supply sa gasolina din sa ato. Kanang irasyon na ba? Rasyon. Kung magrasyon-rasyon na, ana na mo gamit na punta sa atong influence. Kana sila influential kayo, kanuna na silang mapultang dong. Pultang sa nang ako ba, niya kanang uban, tag 4 litros na lang i-allocate na nila kay mga membro man na sila sa Way Sapatos Gang. Yung mga pubring, uyamot ba? Sama ka na to. Tubil mo 4 litros dito. Ya, nganong magsakay pagbaktas mo, oy. Pagbaktas mo. Parehato sa unagon nga ganit ang bugas. Yung pangaon ko mo uguan kanang maglungag mo sa gulag kamuti. Kay mahal kay bugas. Mo na ibuhaton to. Maglungag ta humay sa gulag kamuti. Sa titawagan na dong? Ha? Sinaksak? Sinaksak. Pero sila di mangaon. Kita rin makanoon na animal. Kamo mga kagsunan. Magkuhan gud tagod at meaning magkuhan ta kay mahal ang bugas, magdagino ta. Aron makasave ta kay mahal ang bugas, magsaksak ta. Lungag ta niya sa gulag kamuti. Kita. Pero was lay labot na namin kita. Kita ra na nga mga wainungdan. Sila di mo kaon og kanang NFA, di ta na baho na kanang first class gyud nga humot nga bugas. Nya kamo na mga ugaok, paglungag mo sa gulig kamuti. Luoy sa mga kabusoy nang mupakpak sa kabus mo bright ta niko naluoy gyud na mo. Naluoy na mo. Nakasabot sa among kalisod. Mga hanggaw. Paita. Mupaday ito sa unahan, magigala human sa mga painumdom. Sorry ha, katawa lang ko sa mao na Pinoy mangyud ko. Kana bitaw ang Pinoy nga bisan og kuan kana kaliwa sa kalisod. Muto man tinuod ang luha pero di malimot og katawa. Pinoy. So 20 minutos sa dili pa